Update mga kapuso sa Gikahinamang National Collegiate Athletic Association kun NCAA. Midaog sa unang game nga gihimo karong hapon ang San Sebastian College Golden Stags sa sangka nila batok sa Arellano University Chiefs sa score nga 60-51. May pakitag labok ang SSC sa ilang pagbukas sa Season 98 campaign. Nagsugod ang duha ka kampo sa sub-sub nga duwa sa first half nga mi resulta pa sa pagkatay nila sa 27 points. Parehong gipahimuslan sa duha ka mga kupunan ang ilang mga players nga mipauwan og puntos sa first two quarters. Sa third quarter, mihingusog sa ilang tempo ang Stags ug mipadako pa sa ilang labaw batok sa kontra. Gideklarar nga best player of the game si Ichi Altamirano sa San Sebastian nga nakahipos og 10 points, 4 rebounds, 4 assists ug 2 steals. At ang mga kapuso ang mga duwa sa NCAA sa GTV ug sa online platforms. Kay sa NCAA Season 98, tinguha ang pagkabot ug greatness every day.